pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa binhi. Naghugot ang kaunuran ni Yusuf tungod siyang nakita nga hugot kaayong gikuptan ni Jana ang armas tumong ni Yusuf. Apan naulian sa pangulitaw, diyang pagkablit ni Jana, mga tubig ang misidlit. Usa diya kadwaan ang maong armas. Padung na sila si Sandro ug Miris kaugalingon nilang flash aron motambong sa haya. Ug bitawag si Yusuf kan Sandro. Nalakbit pagsulti ni Yusuf nga gitakda na ang iyang kasang. Paglingi ni Sandro sa manghod niyang madre, nagpiyong si Mary, nagrosary. Nagpakita sab si Rahim sa kaugalingon nila ni Flash aron motambong og kaniyot sa haya. Apan wa kini magdugay. Mihangyo si Sandro nga magpakuyog ni Flash ngadto sa kwarto diin pati ang asawa ni Flash. Magkari iksuon niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sa akong panabara, sir, pag-amblig yun sa kriminal ning puntahan sa kwarto. Ipasidre niya akong asawa, sir. Parang di makasingkit og tabang. Sir, kung sa pa yung magikamang na sa ilam sa kama? Di cellphone flash. Cellphone ka na sa asawa, sir. Good. Basi nagamit kinini. Ug nakuha ang picture sa may patay kaniya. Liba flash. Pero ang ingumanan na mo tinanawan na rin ako flash. Gusto ka, sir. Good. Uwan pa day. Sa ito pa. Huwag kini madaot nga malagmit sa pagpusilgad. Nalagpot kining cellphone sa mga asawa. Ug wala mamatngunin sa nagpatay sa mga asawa. Na nagkupot ba na yung cellphone ng mga asawa? Dili ba, Flash? Tingali, sir. Basin pa, sir. Basin pa. Atong imino ang cellphone, Flash.
Yes, sir. Automatic gid. Automatic na yung cellphone nga mo store na yun. Kung makuha og video o picture. Naagay nakuha, sir? Flash. Video. Na-videohan sa mga asawang tao. Flash. Ambil na cellphone, sir. Sa imong computer. Sa imong computer. Aron maklaro na ito kinintuhan na kung kinsa maganin siya. Ambil ang cellphone sa asawa, sir. Ako mahibaw na aron mapatch na to sa computer na sabay. Mahimo ba? Atagi ko para koneksyon ang cellphone nga to sa computer. Sige na, Flash. Yes, sir. Okay. Napats na, Flash. Flash. Sir, Asa ka? sa CR, sir. CR na ko kay hindi ko magwanta, sir. Excuse me. Come on. Tauna ko silencer ang akong armas. Ang mga pagkasin sa mga pala. Flash. Pero kita oran mo silencer ang mga alas. Kung saan mo karang magasin sa bala. Ikarinig ingon nga nasudla na ang atong sektor. Hapit niya karon ang tanan na tumagauban. Panagana kani ako, sir. Isok-sok ko balik sa imong hoster. Dili nga ni. Gikinahanglan ako ang imong side. Aron explikahan ko nimo bahin sa kung nakita sa cellphone sa namatay mong asawa. Okay, sir. Ibalik pahimutang sa imong hoster ang imong armas, Flash. Parehog. Una palihog, sir. Dali. Tanawag Maya, Flash. Kung mahay mo ayaw pamilog aron dili ka masipyat sa mo makita. Yang nakuha sa cellphone video sa mga asawa. Tanawag Maya. Atong volume ng sound sa computer, Flash. Ikaw ba ka na, Hanay? Sir Sandro. Sir. Kung sa mo'y kasulti, humari mo makita ang mga tao. Kami patay sa mga asawa, Flash. My God. My God. Kung sa mo'y kasulti, Flash. Nagsulbog bunit sa iyang naong ang nagpatay sa mga asawa, Flash. Ang lura niya ka mga mata ang makita sa iyang naong.
Nagjakit og gitong. Nagtuo ko kabailahan na itong kriminal sa kong asawa. Kung sa ikaw galingon mong version, Flas. Sa akong bahin, sir. Nasudyan kayo. Nasudyan kayo, sir. Papel sa tong file kining nakuha sa mong asawa. Kaya ako ibalik sa sinugdanan, Flas. Tanawa ko nun sa imong mamatngunan, Flas. Ikaw magana, honey? Honey? Okay. Tanawag maayo ang nagpatay sa mga asawa, Flas. Ako ibalik ka. May namatngunan ka ba sa mong tao, Flas? Wa, sir. Ikaw, unsay mo namat ko na sa mong tao. Murag ikaw. Murag imong barok. Ang kinuptan sa armas. Ang pagpunting sa armas nga kalit kayong murag way siguro pero hinigo kayo. Kay tumunggid sa sentro sa agtang sa mga asawa ang iko. Yung nana magka. Way klaro nga motira pero pulse aigan. Ang gidako sa mga tao ikaw. Mau gyud. Well, tungos kadaghan sa mga tao sa kalibutan magkaparehas ka. Na magani magkaparehas sa mga naong Flas, dili ba? Dili ba, Flas? Tingali siya. Tingali. Oh, tingali. Tingali, Flas. May kopya na ko ni Flas. Ano ka ba kay mo balik ko gawas? Palihog sa Sandro. Mustod na ko din mo. Huot kayo kutukan. Ligo na imong kaugalingon. Tungod kay dagan ka patingali kayo buluhatan. Para na ko. May pagbuol buwang di mo kalimutan! Flash, itugyan nato sa Diyos ang tanan. Ayaw kalimot nga kinahanglan kanunay gyud ka nga mosangpit sa Diyos. Magtinabangay ta og ampo alang sa kag sa imong asawa nga magmalinaw na sa kamot sa atong magbubuhat. Salamat, Sister Mary. Muuna ko ni Manoy. Uspo na ako. Ampo kanunay, Flash. Ampo gyud sa Diyos. Ato na ko. Si Mama Lourdes marag ugma na tingali to mo anhi kay naglain pa ang lawas. Salamat, Sister Mary. Manoy, Spain, ihato na niyo pala yung Sister Mary. ato na ko, Manoy. Sir, ang nahitabo sa akong asawa.
mahimong mahitabo usab na ni Sister Mary o Ninang Lourdes. Sa ako nagikasulti, mga matertang mga tao. Swerte gani, swerte gano. Gawas pa. Grabe kay pagsalig ni Sister Mary sa Diyos. Labi na nga mong ginahan. Tuom ka kag Diyos, Flash. Naiba na sir. Tungod na hitabo ka sa asawa. Milabay ang pila ka adlaw human sa lubong sa asawa ni Flash. Oh, Flash. Makayo gini mo nga mo bakasyon gino na. Aron malian ka gikan sa truma nga imong gibati karon. Approve na nako ang imong bakasyon. Salamat kay sir. Ako nun yung papirmahan ni Colonel. Thank you, Sir Sandro. Go, Flash. Hello. Nana? Pasulad rin sa kong office palayog. Programmer expert ka dyan. Basta computer na istoryan. Ikaw ang labing maayo para nako. Unsa may mong ipabuhat nako, sir? Top secret din natong duha dyan. Nagkagrabe ang kaseryos karon sa atong sitwasyon din sa military. Kung nahibaw kagid sa mga bagong hitabo. Palihog kong search sa tanang bangko. Pagitaig paagi nga mahibawan na to kung kinsay trader sa military institution. Pangitaig paagi nga makawat nimo ang information bahin sa mga depositong kwarta sa bangko sa tagsa-tagsa sa Intel Group. Gikan ni Colonel Villegas ngadto na sa labing ubos nga sakop sa grupo. Dako ang akong pagduda. Ganiya sa tong grupo ang traidor. Kinakabig sa mga terorista pinagi sa kwarta. Buhatan na yun dyan. Sa dili pa ta mahurot og patay sa mga traidor.